Matod pa ni Apostol Juan, gagmay nga mga anak, ayong tuguti nga may tao nga maglimbong ka ni Diyo. Siya nga nagabuhat sa pagkamatarong. Bisa nga ingon siya matarong. Ang Biblia nagpasabot nga adunay magpakaroon ni ingnon nga matarong apan limbungan. Mabasa sa unang Juan, 1:3-7. O karon mga higala, aniyang kining sugilanon nga naguluhan. Krus o Diablo! Ayaw kadlok. Kung ipapatay ni mo si Timyong, ipapatay na dayon. Ayaw langay-langaya. Kuyaw pa na siyang nahibaw, anak yun. Ha? Mo surrender o niya na. O niyag mo surrender na. Ha? Mo kanta o niya nagyapag. O ikanta ta niya. Mapudlong ta. Unsa kay maani-ani ni Melin? Nga usa ka doktora. So? Kinsay mo patay ni Timyong? I-suggest na ko si Franny. Ha? Oo! Oh, misamot ka katigwa nga bikunot imong agtang Vic. Ngano? Huwag ka ba'y pagsalig ni Franny? Nanawa ka makatingog, uy. Ganong si Franny? Tungod kay siya. Si Franny. Huwag ka pagsalig ni Franny. Oh, bisalig man kay mayaagi naman. Naaraman din, ha? Oh, niya ang saman. Tawgon ako si Franny. Tawga. Kumusta? Kumusta ka, boss? Uy, grabe yun yung pagkahiway sa mga sidecar. May pagkapiko sa mga dapat nga putaw sa mga sidecar. Pero bisag wa ko ni mo pangutan na aw. Wa ka mangutan na ako, pero sultihan ta ka. Suwito ko yung trabaho, boss. Mekanik ko ba ako? May bawo ka bang makamao ko mo ay makina sa motorsiklo o sa makina sa dagong sakinan? Sama sa jeepney, sa auto. Makamao sa kamutarong sa mga sidecar sa motorsiklo. Mekanik ko ba ako? May bawo kang makamao ko mo ay makina sa motorsiklo o makina sa dagong sakinan? Sama sa jeepney, auto. Makamao sa kamutarong sa mga sidecar sa motorsiklo. Naka-eskwil lang kong tisda, boss. Sagwa ko makatiwas tisda, pero makamao na ko mo ayo-ayo. Mga tawa niya, boss. Tawa ba? Kitarong ba ko mo trabaho kanimo? Okay? Ang binanggikupta ni Malyabi to, Bobe. Chris! Chris, may nangita ni mo. Ikaw gid ang tuyo. Wow! Naana ang patang lawas sa bata. Kauban sab na ako ang mga pulis. Ay, delikado ko ini na. Dito na sab ko sa pulis. Gikuhaan ko og statements. Mikuyog lang sab sila na ako nga mahatod ang patang lawas. Aron, adto hayaas sa gubaan nilang barong-barong. Kuhaan ka sa kaugalingon ni mong statements sa mga polis. O nagkasulti na sa si Manoy Tomas. Nakuhaan na sa si Manoy Tomas o kaugalingon niyang pahayag. Dili sa reklamo. O ipasaligan na ako si Manoy Tomas nga ako mo ay mo abaga sa tanan. Mukuyog ka ba na ako? Di paabot ka sa mga pulis. Kuyuki na lang na, boss, uy. Basig, mualion niya mga pulis. Na, mayawa ko ini. Chris? Waman mo tingog. Kibiyaan man lang taniya. Anak na siya, ma'am. Panagsamutingog. Just call me Tansyong, miss. Mauni yung gipoy, Oo, ma'am. Mauni yung payag din eh.
Kinsa name ni mo, miss? Hilom gani diha, Tansing. Bida ni mo samboy, uy. At na, ma'am. Sundo na to si Chris. Kinsa ito nga, ma'am. Emilian, saan dali na? Ay, agoy. Kupahawi. Way si Mana. Mauyab to na ko. Hilom diha, oy. Hilom diha. Doktora to, uy. Oh, unyag doktora siya. Mekanik ko mas ako. Parison kay mi. Parisan ang naong ni mo, Tansing. Parisan Ikaw ba samboy ba? Magbunot ang sunod na itong kita, ha? Magbunot ta! Vic? Boss Vic! Oh, Ronnie! Ronnie! Nasilang ka? Dali. Boss. Lingkod, Ronnie. Maminaw ko, ha? Huwag gamay, Franny. Kita'y magtupad. Anong gipatawag ba ko nimo, boss? Nami ipapatay ni mo, Ronnie. Kanatural raa. Ubalibad ka? Oy, dili, oy. Balibad ko. Kinsa may inyong ipapatay? Tuwa pa niya sa ospital sa Manila Tomas. Papapinta sa bata, no? Murag na human nagpahayag ni Chris. Doktora. Gipapirma na siya. Oh? Pirma naman. Gipatamla na siya ba? Dili, makamaong mastuwat si Chris. Doktora. Bisa question mark. Di kay bawo si Chris. Period noon. Bisan piyungan pa ni Chris. Memorize ni Chris ang period. Chris? Di ang iyang picture, Franny. Dip, ikot ako, Franny. Ar maklaro ni mo ang dagway ni Timyong. Sorry. Hado ka masuko si Victor? Hayan man, ani. Kinigot. Kini nag-agbay na ako. Samtang nagbikini ko diha sa among swimming pool. Kita ka? Naklaro ni mo? Kini di ay siya. Doktora. Human na siya magkiksulti sa silingan. Mugawas na siya. Chris? Sam, palayo ko na ko, Bi. Dinhi ka. Kaya humanon na ako tong diayon na akong sidecar. Chris. Nagkasulti na Miss ni Tomas. Tugutan na ako siya makagawa sa ospital sa Biyernes. Maayo naman siya. Ay makatambong siya sa haya sa bata o makatambong pa sa lubong sa Sabado. Sabado ipalubong ni Noy Tomas ang bata, Chris. Daghang salamat, Doktor. Sige. Anak yun na siya, no? Magsigi kag istorya niya. Di magtingog. Matagbal kag istorya. Di kayapon magtingog. Mura ganig. Wa siya labot siyang palibot. Pero mahibuong ka. Kay humok maluoy. Matinabangon ka ayo. Labaw sa tanan. Nasabot na mo. Nga basta ikaayo ug ikalipay ug ikatabang sa mga silingan din sa basura. Andam niya buhaton. Ang grabe gid kayo. Kay andam siyang magpakamatay. Tungod lang sa mga kabos niyang mga silingan din sa basura. Ingon anak si Chris, doktora. Mupaulion ako kay gikapoy ko samboy. Sige, doktora. Anyan ako ibili ni mo ang kwarta nga. Gasto ko nun din, ha? Ayun lang, doktora. Ayun lang, ayun. Dawata, samboy. Nalipay ko nagkailata. Nalipay sab ko nga. Suod ay mo si Chris. Dawata, samboy. Di nila ta, Doy. Hunong din ni Doy. Mo na ang bayan ni Timyong. Tawag ko na ko si Vic. Pahibaw na to nga niya natas atbang kay nag-atang ni Timyong. Aron tawag ko ni Timyong kay magkikita si Victor ni Timyong. Ug inigawas ni Timyong atong sundon hangto dito sa dapit nga ato siyang patyon. Timmy?
Timyong ni. Ayaw ka wala ka. Mabayar lagi ka na ako. Ay, kuan lang ka na. Paminaw. Wa ko maningil. Gusto ko magkita tan duha. Kaya dadaan ka na kong 2 ka kilo nga butang. Tinuod ka? Boss, Hi. oh, Ako'y gisugo ni Vic. Ito siya sa banyo. Paibaon ka. Nakontak na niya si Timyong. Mugawas na si Timyong diha og bahala ka na niya. oh, okay. Bye. Ay, una. Huwag ka pa pamingawa na ako. Gimingaw. Ako pa. Ako po, kimingaw ka ni mo. Ay, sige na. Nga na si Vic. Bye. Franny! Auto! Mugawas kay! Okay, mauna na. Oh, para. Sunda. Distansya lang. Kanang nilit na bailan. Unsay order ni mo, sir? Ganyan na lang, day. Kaya magipabot pa kong kauban. Tawag lang niya ko ni mo. Thank you, sir. Timmy yun, no? Oo. Timmy? Oo lagi. Ako. Ako na lagi paanhin ni Vic. Ano na yato na ako ni mo ang iyang mensahe. Oo. Igo siya nga. Siya mo ari din di. Andar! Tara! Pas-pasi! Patay yun na, oy! Patay yun na, oy! Duha ka buto ang akong nabati kay dito ko skitsin at ang ni kayo na. Paggawas na ako, diarang ko kutob. Nakita na na akong nagkuog na ng ang gipusil. Samtang ang nagpusil, nagbarog siya. Diha, oh! Nagkumpot pa og pusil. Milingi na yun siya na akong gitiunan man ko niya. Sus, mibalik ko dagat sa kitchen, oy! Unya, dihay namingaw na, biglawas ko balik. Nga, kauban na nako ang kusinero na mo. Mauna na among naabdan. Ay! Ha! Migamang! Buhi! Dihay! Hala! Buhi! Ang gipusin! Hunong din eh! Hunong! Boss Vic, O sa resulta, Franny? naunahan ko ni mo da. Ako man tayo manawag ni mo. O sa resulta? Uman naman. Unya? Pirmirong buto. Nahayang siya. Natikayan uban siyang ginikuran. Unya, nakub. Unya, giusban akong panapos. Unya, patay? Mas demonyo pa siya nako kung mabuhi pa siya adto. Boss Vic, Kumusta ang paribot ito? usa na katao. Babay. Pero wag yun kakita sa akto. Migawas human sa duha ka buto. Pero, gitiunan ako. Aw, mibalik sa aki. Mikarag. Patay na to steam yung boss. Manawag rin ako ni mo. Bye, Franny. Okay, boss. Bye. Ah. Dinhin ako. Ikan na house nito. Okay, Frank. Taxi! Unsa man na? Gipusil na pala! Gipusil! Di maigo. Oh, sige lang. Sa emergency room paliko. Oy, Dinhin ako sa imong apartment. Pagtawag ni Victor. Malang ko no. Patay ko no. aw, oh. Ako na good. Dali. Kinigaw kay ko di mo, Franny. Ako sarap. Kung endang doktora. Dili grabe
ang imong kahimtang, sir. Na tipsi nga lang ang imong agtang. Ang laing bala diri agi sa imong likod. Apan, why problema nga mila po sa imong dughan? Why vital organ nga naigo? Luwas ka. Ba, doktora, may pangutan ako ni mo. Ikaw tong doktora nga di padugay may abot gikan sa Amerika. Ako, sir. Kanang nahibaw ka? Dito mangkus inyo, doktora. Mitambong kung sa imong parte. Ang imong papa o mama. Sila si Victor Ogruda. Sir. Salamat. Ikaw mo'y miyatiman ako, doktora. Yes, sir. Ako, sir. Nga naman, sir? Wa lang. Nagpasalamat ko dako ni mo, doktora. Nga ikaw mo'y miyatiman ako. Thank you. Sige, sir. Ibalhin ka na sa imong kwarto. Private room ang akong gusto, doktora. Private room. Okay, sir. Sige, sir. Mabaos ko binaagi ni atong doktora. Mabaos ko nila ni Victora. Frank, doon kayo. Franny. Pagtampaw. Sabok ka ng cellphone. Uy. Ibong bala si Victor. Ay, buset. Tabagaw na. Gusto kong way disturbo. Boss. Unsa ko ni Franny? Ngano ba di, boss? Kung buhi si Timyong! Unsa kay buhi? Buhi si Timyong! Doon ka uban diya, Franny? Kuan, Dona, akong uyab. Ati manak ini, ha? Ati manak yun eh! Pangitang paaging yung matiwasan ni Mos Timyong. Sila, pala! Tiwasan ang inyong gibuhat niya sa imong uyab. Humana na, ha? Humana na. Patyag yun si Timyong, ha? Patyag si Timyong! Wala siya? O sa to? Buhi si Timyong? Buhi si Timyong. May text si Victor. Unsay pong? Na-confine si Timyong sa ospital nga gitrabahoan ni Milin. Animal! Kumpiyansa ka man, good. Manoy? Lagi kaso. May kaso kiluwas na ko. Nagtuo ang kanma na naintimano ko sa agtang pero nakabantay ko. Mao nga gitiming na ko ang buto o gituyo na ko nga mahayang ko. Uban sa akong gilingkuran. Ug maong tipsing lang ang niasa kong agtang. Mikuob ko. Nagpatay-patay ko. Aron dili ko usban. Pero giusban gyud ko sa kulo ko Kipikan pa gyud iya nga akong buko-buko. Pero grabe ka ining magkuwang ni mo, Billy Boy. Buhi hapon. Mura lagwasa. Pero mumpaos ta. Mubaos ta. Mubaos ta, paray. Ako yung patay ni Victor. Hello? Doktora? Kumusta na? Magbipita, ha? Ora, doktora. Ilabi na nga ika may miyati man ako.
Ini kaayo sa imong saman. I-discharge dayon ka na ako. Siyaro, Sir Timyong, huwag hindi mo maklaro ang nagpusil ni mo? Sa man na pagklaro nga, nagkap man niya. Gipayong yung pagid niyang iyang kao. Unya, nag-dark classes pagyo siya. Hayay, hayo siya. Oras at na akong natubag sa investigasyon sa mga pulis kaniya. Anya, doktora. Saman, okay ra nga itong BP? Daghan manggod ang miaga sa imong dugo, pero ma-recover na dayon. Okay? Okay. Okay, doktora. Ay, ako diyang mangho, doktora. Hello, sir. Ay, musta, Dok? Gikaluyan pa sa Ginoo si Sir Timyong. Sige ha. Sige, Dok. Si Victor mo'y nagsugo aron patsyon ko, Billy. Ansa? Oh. Nagsabot ba si Victor na magkita sa usa ka lugar. Apan ang mito nga, maong ang gunman. Sa dayong pusil sa gunman nga resakong agtang. Nisulti siya. Nadili ko na mo nga si Victor. Nagpadalang ko na mensahe si Victor dayong pusil niya nako. Un si Victor ang panimaslan dahi nato. Magresulta kay grabing sikyo ka na si Victor. Pero katong doktora nga misud din eh. Nga mo to, doktora? Anak siya nila ni Victor o Gruda. Ha? Nakasabot na ko. Nakasabot na ka? Pues, kato may una ninyong atimanon. Ayaw mo paglangan. Inik-off niya karon din sa ospital. Tagkita ninyo siya. Tagkita ninyo ang doktora. Uko niya. Lukusan ninyo. Puli-pulihin ninyo glukos. Dayon. Patyon! Pero dili paigo ang ilang anak. Kinahanglang mamatay sab si Victor. Kinahanglang mamatay sab si Ruda. Una ang anak nilang doktora. Kanang sakitan sila si Victor sa naitabos ilang anak. Sa dili pa sila ninyo patyon. Pero una yun ninyo katong doktor. Manoy? Manoy, Timyong? Sakit? Sakit na, Nimal. Sakit na. Uyan ni mo, uyan ni mo, Manoy, uy. Planuhan, inyog maayo. Hawa na yung plano, Manoy. Karon yung kadlawa. Kung mo off siya din sa ospital. Manoy. Tawag. Ugdas, Billy. Manoy? Biskit ba? Yung akong samad. Animal. Kumusta na? Naluya ko. Uman sa injection. Katugon ka? Gusto ko matugo. Gusto ko matugo. Siguro ang doktor. Siguro ang cute Billy ang doktor. Kilakon ko katanaw naman na yoy. Lamiking siya kitong hilakit na luwag ko ni mo, Manoy. Magbayad sila. Grabe ha. Mapagani pagkahuman. May barog madayon. Mao pa lagi pagkahuman. Pero, kapila man sa to. Sa gimingotan niyo. Ikaw di ay, wadi kami ngawan ako. Gibingaw eh.
Wa ka di kamatun ganiya. Ka nag-uros-uros og abog-abog balang agi. Ha? Daoy, maupag ani pa kahuman. Nagkinahanglan na masab ko ni mo, Franny. Unsaon ka na ako nung nga matagbaw ko ni mo? Magpangita o pagkinahanglan dahil ko ni mo ni kahuman yun. Sunod na pod. Ibaw ka yun. May importante ko trabahon. Kinahanglan tiwasan si Timyong. Order na sa ibang watiwat. Oo niya. Unsaon ni mo pagtiwas si Timyong? Mura na nag-shooting sa pelikula. Ha? Ano naman? Mag-doktor-doktor ay am si Kwani. Amaw, gini mo, oy. Dali, kiss ko, pi. Dali, ako mulakaw na ko. Dali. Wala, ganahan na sa ko. Biki mulakaw na ko. Kaya naapipat yun. Di na kong gikan. Ay, gapoy. Pag-transact og negosyo, Roda. Dugay ka kayo. Pero ba't nagbago pa sa imong trabaho? Oy, dili ba aperme nga sayo ng tanang transaction, no, Victor? Nakaagi ka ba yan, nga may panahon sab, nga doon ay lisod ka ang transaction? Hibaw ka ba nga basta Tagalog na gani mo ako ikaabot? Maglagot gud ko. Kaya pinalagay tinagalog nga ako nakamahual. Ay, saon? Namat ako'y personal bodyguard. Pero may balibad man nga may lakaw siyang importante. Si Franny. Si Franny. Itawagan ako siya. May tubag man tuod, pero murag nagkat-kat o kapayas kay naghangus og maayo. May kauban siya. Iya ko ng uyab. Mauding may balibat siyang magpauban ko niya. Kaya nag-happy-happy di ay uban siyang uyab. Sama sa day imong tuyo. Imo magibalda si Franny. Tungod kay buhi sa Timyong. Sa di buhi si Timyong. Buhi! Nakong buhi sa Timyong! Gisugo na ko sa Franny nga tiwasan niya sa Timyong. Buhi di ay si Timyong? Bye, doktora. Bye, doktora. Bye. Pauli na ka, doktora. Pauli na ka, doktora. Yes. Amping! Amping, Doc. Thank you. Okay, let's go na. Billy, ito na. Padoon na sa kawasa. Hari, sundan na to. Kuapa di kayo siya na. Seksip di kayo. Katilaw ko yung doktora ka pa sa akong ulisi. Hoy, ay mapalipat ha? Kaya hasta inyong ulisi makatilaw sa maong doktora. Uy! Ay naman to. Tara. Iya siguro si Kenan. Ito na. May sakay na siya. Dali mo. Dali sa Kenan. Dali mo. Sundi lang yun ang si Kenan, ha? Distansya na gano'n na. Distansya lang una. Pero ayaw palipat ongkoy. Oh, Billy. Na. Milik ko sa too. Milik ko sa goy. Unsa man napita? Uy, padungis na kong labayanas basura, Billy. Unsa? Labayanan na tuod sa mga basura sa unahan na. Huwag mo na. Mag-unsa sa dinhis basura. Dok, good evening, Dok. Good evening. Good evening, Dok. Hi, good evening. Ang ayan tigali ko mga doktor. Nagtuog sila na usa ko ka doktor. Basta lang ano guna. Putdon mo na kong suyob ang tinta kaniad to. Mao nga, wa ko ba doktor? Oh, sa third floor ang timpadong kwarto ni Timyong. Kape na kape. Ugma ba? Okay na tayo sidecar, Chris. Ako itong pintala na magwapo ito balik. Giling na ko makina. Wa may daot. Ha? Tista ko kugod. May bawaan kinako kung may daot ba uwa. Salamat, Tansing. Ay, di lang niyo pwede.
inang tansing lagi. Tansyong yun na, Chris. Santanaw pa kag unsay purma na ko manghihiko. Laki yun ako purma ka na manghihiko kay laki ko kukod. Laki ko dako. Chris. Chris. Wow! Wow! Ni, ano sa akong crush, oh! Ni ang doktora. Ni ang doktora sa ilin. Mayong gabi eh. Chris. Uy, may gabi ko no. Mayang gabi isab nimo. Ako na nang ipahimutang sa sud kini mong mga daang baga. Tansyong. Tabangay ko, Tansyong. No problem. Dok, doon na kay sugol ako. Ayog ipiyal og lain, ha? Ako man sugo, Ay, saboy! Tara! Ben mo banding. Ugmaan na ang luwang sa bata. Salamat kini Aka. Mo pa ulit na ko sa kong barong-barong. Ha? Sige. Dog kapinong. Tanam-anam na ako nasabdan ang batasan ang tawhana. Walang nagtuot nga rin siya siyarang aksa sa kalibutan. Kaya di gana magkiaktubang magkigsultig laing tao. Na siya ng bahay na may kaya, Peli. Ambil akong cellphone. Tara. Tago na ko sa Tim Yung. Nalunabot man siya diya sa basurahan. Basta karon dag. Karon kita. Karon yun ang akong gusto. Karon kabi una, Peli. Karon. Bye. Wak na ko'y labot kung tuwa siya sa basurahan. Basta makapaus ko. Makapaus yun ko. Good evening, Doc. Tim Yung. Kumusta, Timmy Boy? Ikaw. Doon na kay panipas bala, Tim Yung? Nakayamyamon nga Latin? B. Urimos Diyos kuyos kalagi. Ipahimutan ako ni Dinini mo, ha? Timmy Boy, ha? Timmy Boy, ha? Timmy Boy! Sorry! Sam! Kadayot! Kaya nagsugdon pa kuha ng ini tubig. Huwag mo, Kadayot! Teba. Koy! Atangin dito, Bi. Bantayin ito dito tubig, Bi. Kung mabukal na ba? Aron, makakapin ni sila. Sa ato ninyo? Nay! Hoy! Dagang duwa di oh! Aron malinga mo, na chessboard, na damahan, na sungka. Pagduwa na lang magsatong. Kundi ba ron, tago-tago. Kadagan maduwa anak. Dakop-dakop. Pagduwa mong tubig-tubig. Matulata. Ano? Asas, parehara na kayo, malingaw mo. Lupag ba yung palaran? Tugpa sa busok o tuskig nga dughan sa babae nga akong inalaran. Paminawan nyo si Malupan nyo ko. Paminawan nyo. Na siya nga ako kaniya makitaban. Nanay mo banyo sarang. Tubag na si banyo. Pasalua panyo nga palaran nga kaniya ni Panyong ako na malandog. Nga ako sa iyong paghalan dili mo tubay. Tungod kay nagto kanunay ang iyang mga Duwa mo perso-perso. Duwa mo perso-perso. Tiguam na na. Bisa sa blaan ang bisa. Ay, paduwa na lang mo pitok-pitok. Pagduwa lang pitok-pitok. Bitok mo sa koy. Di lagi gusto si Chris anang sugal. Ano mo? Di gusto si Chris, ana. Hoy, pamina mo. Dili si Chris anang sugal. Kamo. Hala, pag sugal mo. May gabi. Wala mo na.
Niya mga mani, niya mga biscuits. Asyoso kay mo, no? Kay doktora, yun mo serve ninyo? Yahayan nyo, no? Ngiga. Ayaw, anak, samboy, oy. Niya ay pan, pagkuha lang mo palihog. Uy! Hinay mo sa mo! Dili mo mauwaw, maikog sa gwapa na itong doktora. Nga may namunay pagsilbi ninyo. Doktora, ako na lang nga ni Dok. Salamat, Tansi. Ay, tansyong lagi, doktora. Excuse, doktora, ha? Pagkuha mo! Wow, pagkuray! Bawa ka ng tubig! Hoy! Ayos, samang tubig! Hoy! Sumli na mga tasa o baso, be. Magpamandar pa man mo, eh. Karoy, Ug tas man tangan nyo ko, eh. Mga dagko naman ang tamo. mauna! Doktora, ano man, may sugo ka na ko. Suguan lang ko, doktora. Sige na. Dili na ba ko magdugay kay may buhaton pa ko sa bahay? Aw, ihatol hindi kasi mo ito. Ayaw na lang, samboy. Kuan unta, si... Aw, na. Ato na to. Chris! Mula ka na si doktora. Doktora, ari ko rin mo huwata. Salamat ha, samboy. May buhaton pa ko sa bahay, Chris. Kuan, nagkasulti na may si Noy Tomas para sa lubong ugma sa iyang apo. Mo half day ko ugma sa ospital. Mutambong ko sa lubong sa bata. Salamat. Sige. Sige. Ari na ko, Chris. Tana, samboy. Ibang tana ko anak niya kung tagpilay presyo siyang tingog kaya kung atong bayaran. Aron mo tingog lang ng tawhana. Masaman. Niya pa ingunin ni Tora. May kuyog lagi. Pila ka laki? Usara. Pista mo. Siguro ang unang laki. Iyok tayo mo. Abi ni mo, doktora. Kanito ba binayang batasan? Bisan ba itong gagmay pa may din sa basura? Abi ginin ako amang. Kaya mga mata naman niya palihukon. Pero, mutingog man di ay. Mausab lagi. Tagsara ka siya mutingog. Napay tinanawan na ng Chris. Nga hait kayo. Murag labaha ka hait. Pero, mayong tao. Matinabangon. Manggiluyon. Humukay maluoy. Ngadto sa angayan na sa mga kaluyan. Kini mga tao niya din sa basura. Pinangga ug mahal kayo ni Chris. Kinsa na siya, samboy? Kinsa mo? Sabugi, papa! Sige, una mo. Iwasan ako rin. Una mo. Punca man. Buhi ka ba? Swerte ka. Kaya purado sila. Diyan ka. Usap na ito na yan mo. Raulio, sige na. Kawasan na ito yung kuyog dyan. Sige na, mas masyada na. Usa ka pasyente sa Goodwill Hospital ang napalga na lang nga patay sud sa mga ospital. Ang mga pasyente mo si Artemio Zapato, nga luwas na untang natiman sa mga ospital apan ganina alas 8 sa gabi, usa na siya kapatay tungod kay gisud sa wa may lang mamumuno o gipusil sa makaduha sa iyang dughan. Tagam! Hilom-hilom na ko di, Vic. O sa ibabaw siyang dughan, gipatong ang usa ka papel nga may nasuwat, Drug Lord ako. Niya ang nakuha sa CCTV sud sa mga lawak nga nangutangan sa biktima. Hi, Franny. Franny, dali! Kaduha po sila ang biktima human ibutang ang papel nga may suwat nga drug lord ako. O kalmarasap nga migawas ang kriminal nga wa gyud maklaro ang naong sa kamera. Ligo, Franny, ligo. Gawas ka nagsulo og bistis sa kadoktor, gipayong yung pagyud ang iyang kao. I-off na to, ha, Vic? Grabe ha, oy. Mura magdagtanaw mig movie?
Ing na lang ko kung usap pa yung mga problema, Boss Vic. Alagaran ta ka. Thank you, Franny. Kasaligan, kagyod. Wapas, Milin? Wag yun ko magbasulog magmahay, Fran. Rodora, wapas si Milin? Nga ikaw ang gidestino ni Victor nga rin ako. Kay naagad ni mo ang tanan. Lorda, wap ka ba ang Ay, imong anak? Ay, abot! Ano ka may pagutanon? Kung hain ang imong anak? Usama ka? Gitawgan ko na! Gitawgan na nako, hilom na! Pinaakinin mo, Franny. Sigurado gyud ang akong kaluwasan. Unattended, Victor. Unattended ang iyang cellphone. Ay, kaguulog ka balaka naman ni mo ni Milin. Daga na siya, no? Husto na edad. Imposible ko naway magsunod-sunod si mong anak. Gawas nga liwat siya nga gwapa. Parehas na ako. Sexy sa kaayo, liwat na ako. Dili ba, Franny? Kisa ba yung magitawag, Victor? Unattended tinuod na yung cellphone. Hoy, Rolio! Usap na! Bibi, gisimot ko lang kay humot kayo eh. Bibi, pakawa na, Bibi! Huwag skara ito kabuha ka. Tanaw ka sa sud, Rolio. Kung kinsi na. Grabe ka sexy ng bayhanaw. Piiti ka sulis. Indot yung purmang duha niya ka pa. Tughan pa yung imo nga. Madali mo! Madali mo! Alagi! Isa mo na sila. Parokyano? Mga tulak na to sila, Billy. Nagkaling na uging mo sa kaso. Sige, pamauli una mo. Kami una mo, ukupar din eh. Sibata mo! Unsa ka, Brolio? Unsa ka? Asin, ako yung imong sa konsunon nga usap po nga ni doktora ba? Kusgan kay ko, Billy. Gaan na ka na siya para nako. Aron ba, di na ka mahago pa ba? Aron ka na makahikap ani. Ha? Aron ka na makahikap. Ang gabas na ang buwanga ka, ha? Dagway ng midyan mo, eh. Di ka cute, kahuwat sa imong turno na. Kabla ka. Makatira mong tanan ini. Human ako. Bibi, tabi, Bibi. Ako yung rasahan niya. Tabi mo. Kay. Ay, ako'y. Kalami. Kaani niya, uy. Chris, Bart, katugang. Kami na bala rin eh. Kape part. 3 in 1. Unsa man, pure kape? Kaniyot ha? Nganong hutog karon wa man ko makakita ni Samboy? Samboy? Bitaw da. Kanina na ko makakita niya. Nagkuyog ba to sila itong gwapa nga doktora? Kay giuban na niya ang doktorang mananghi. Di mo nga, dito kasi imbarong-barong. Di, sa ginaong kumutuoy nga. Si Samboy, gyud. Pero, tuod no? Nung wa pa masamboy. Pero, di sa kumutuoy nga nakauyon sa doktora ni Samboy. Wa palibak ay, si Samboy oh. Nagkadugo man ang imo oh. Samboy? Chris, may natabo. Gikan mi si Millie mo. Padung na mi siyang sakyanan. Giat nga namin mga lalaki. Wa ko kabantay, Chris. Gibunalan ko. Ug nagpakuyap-kuyap lang ko. Ngano napakuyap-kuyap man ka? Wa man lang ni mo luwasas, doktora. Ako pa to. Ay, kung wa pa ko nagpakuyap-kuyap, tiwasan ko bunal. Di na ko sila masundan. Hain lang dada si Melin. Wa sila makibaw. Nga nasundan ako sila. Nagsakay kong motor. Hain nila dada si Melin.
Ninduta kayong baybayhana, oy. Lamig kay lawas, gwapa pa kayo. Ha? Ayaw pag dinaw, ha, Bili? Ako baya? Kami baya? Di gimi mo daw ni mo. Ha? Sumagod. Kung doon na may lugoson, pahibawon kayo na mo ug ikapag mo unang tilaw hanggawa ka. Pili. Uy, ha? Nanay, nauli na siya. Oo. Nagbata na dahil nga akong gangga. Sa inyo to yung lako. Kota, pilay yung kikinahanglan. Dili na ito, bata niya baka. Ay, pasakti na. Awa o ni Kapita. Sa pag-uusap sa singkit. Sa babata rin. Tira ang cellphone. Sige, punta ka pa ng team yung. Punta ka rin daw para niyo. Kining mama. Mauna yung number si mong mama, Lutra? Coffee ni mo, Victor. O, coffee po ni mo, Franny. Thank you, ma'am. Victor, boy, katuog na dito. Hapit na mahog imong kalimutaw, oh. Ako nalay magpaabot ni Melin. Total, di aman si Franny. Di pa ko katugon. Time pa. Oh, ni Ana, oh. Nanawag ng imong anak. O sa kaman, oy! Nga di ka man makontak ganina. Dili ka mo tubag. Hain ka man. Good evening, Ma'am Rhoda. Kinsa di? Ano na? Kinsa di? Kala ba lang? Ako kayo mong katraso na mo. Hello. Kinsa di? Victor? Pabinawa ko namin. Dali. Aray! Milen? Pa! Milen! Pa! Hoy! Pabinawa. Ni Ana mo, sumilin. Dako kayo mo sana mo, Victor. Hindi pa binawa ko. Samok sa timoy. Nagkinahanglan mong kwarta? Ha? Pila! Ibalik ng si Milen ako. Sige! Ano sa man? Patay na si Tim Yong. Ipatay siya to Source Hospital. Victor! Ito ay sa'yo na ninyo akong makuwang. Pwes, ukatan ninyo ang patayang lawas sa inyong anak. Magsigilagay ang cellphone ni Milen. Warnay mo tumang! Brandy! Sa'yo ato buhaton! Ang nakong problema kay wa may bawo kung hain dapita ang doktora nila dada. Mudagok sa pulis! No! Ayaw! Bebe. Makakita ko ni ang mga pulis sa nahitamo ni Tim Yong. Unya! Pasadya na lang nato mamatay si Milen? Ha? Mauna mo gusto? Franny! Lisod, Boss Victor, lisod. Naglisod ko saan pag-rescue ang doktora. Ako rin, mahibaw na. Irpan mo ka. Masa man? Tanaw mo? Tanaw lang, mi. Total, musunod naman bitaw, mi, ni mo. Sige, tanaw, mi. Hugot ka sulit si Wayhana, eh. Bebe, buon ka na, be. Wow! Hello! Wala si Carsones! Pati pa, huwag mahubo. Pati ay. Hangol. Bebe, huwag tayo lagi. Kanawa. Ano, di ba? Lambi at tanaw babayan na, uy. Kanawa, Ang yan bugan. Bebe, hawawa niya. Alam, iglawas, oh. Langkaton tali, be. Langkaton tali. Ini pa kalangkat. Isi, Rika. Wow! Ako'y. Misanamot na noon. Nagpraog panti na lang alaklami.
Nandaman to ka. Lamiyag yung lawas pa yan, eh. Pwede ka, pe? Pagtagbaw ko, pe? Ala! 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 Ay! Kisa ka!